Kasultian eh. Tama ginagunoyan dre withdraw, no? Tama ginagunay ilos ng lumot pa. Di pa nga ko dre. Taon tanim palibot be. Sino tao makadisturbo ba? Kini wala. Libre ni. May damang rin napita, oy. Ay, diya guro. Pag naa na diya. Ay, diya, ah, okay. Wah. Sumuka ni bata oy, kabalo ni nalibang diri ah. Diri pud sige gipangitag damang. So kay pusuluon mo diri ako tae. Kabalo ka na nalibang diri ah, magsamok-samok ka. Ahay. Ikaw na po din ang bungula ka, oy. Yung ka nga'y tubayan kay perting gayaan mo pa sabton. Ano taga mo kuno panapton. Nga nami agunoy diri akong iilo. Ay na oy. Awar guning kakulango ning tawhana niyo. Lisod pa sabton akong gingon. Patagag panapton. Happy bugi kag tagaan kag panapton. Uy. Unsa man ka diha? Ikaw naman po na oy. Kapoy kay kay istorya bay parahawat ri bin. Ako dito. Ta ta ngita tag dumang diri. Ta po ta kung ta. Ay, ngawi si amang. Ah, usa na po amang. Baon na po guni mo. Sa man jud na imong dalunggan. Tingog lagi si mga sawa madungog di mana. Ha? Tatay ra po ka. May pagbiyaan di kay hasol na kay istorya jud. Malasa ni kinabuhian ni oy. Kadagadahang matagbukan ba ngano kini pagyud. Ayo na pa. Kay ikaw may natagbuan ako, asa man imo igsuon nga si Janjan? Ah, dalan pa dulong bansalan. Ato na dira. Mabot ka dira. Nay mo agi motor sakay nya palahos na na bansalan. Ayate man ka oy. Kaabot ta magkagbansalan oy. Si Janjan akong gipangita dili bansalan. Kapuyan mo ka istorya bungula ka oy. Asa si Janjan imong igsuon? Ah, ikaw nagitudluan mo asa padulong dalan pabansalan? Ako ano nimo batuon? Ay, batuon, bansalan. Kapuyan nimo oy. Di ako magitubay nimo oy. Gisuda nimo istoryahon oy. Ma-high blood na nimo. Hawa na ba? Mi dagkuan na siya sa kubuhi nga kanding diri oy. Yate ka dyan? Naara na ka diha? Sa kadagadaghan nga akong matagbuan ba? Imuha pag yung igsuon nga bungol akong matagbuan. Pantay lagas kuha ron. Jan! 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 Uy! Yate ka dyan? Naaram na ka diri di ay? Kadagadaghan akong matagbuan ba? Imuha pag yung igsuon nga bungol. High blood ana. Ayun ang pagawas-gawasan ko din mong igsuon ba? Kay daghang mga matay ana ba? Unsa di ka sa akong igsuon nganong mga makaingon ka nga dagag mga matay. Yate ka? Kamatay na imong igsuon dyan. Eh, grabe ka bungol. High blood ko. Mamatay ta sayo ana. Ipataka rag tubag. Pangutan-on mo di mawang itubag. Grabe nang imong suon dyan. Kamatay na. Ipalayo na sa mga tao. Kabalo man di kang bungol, imo na lang tanggilikayan. Ah, basta dyan. Ayaw gyud ipaduol sa mga tao na imong igsuon dyan. Eh, daghang maangin ba, daghang mga matay. Una pa. Iuli itong mga kwan ba, yahong nga gihulman niya itong pista. Sige, mo panghakot og sudan niya, dili mo kabalom uli. Iuli ito. Ihatod sa balayo niya ha.